panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to 2 Corinthians chapter 5 verse 21. 2 Corinthians chapter 5 verse 21 ang giingon dinhi, alang sa atong kaayuhan siya nga walay sala gihimong sala aron kita diha kaniya mahimong pagkamatarong sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Magampo kita. O labing gamhanan nga Dios, nagaduol kami sa imong presensya niining taknaa ug nagapaubos sa imong atubangan. Nagpasalamat kami sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga makapamalandong sa imong pulong, apan among gituuhan ug gideklarar, o Dios, nga kung imo kaming pasagdahan, dili gayod kami ganahan sa imong pulong. Mubalibad gayod kami niini, busa among gipangayo ang pagpanglihok sa Balaang Espiritu ug pagdihog sa Balaang Espiritu sa imong sulugoon nga mopasabot sa imong pulong niining taknaa. And this we pray in Jesus' name. Amen. Sa pagpakita og pabor sa usa ka kriminal, mga kaigsuonan, say for example, duna gayoy high profile nga kriminal diri sa Pilipinas, and for some reasons gusto siyang hatagan og pabor sa atong presidente. Gusto siyang buhian gikan sa perisuhan. Now, before ka na mabuhat sa presidente, mga kaigsuonan, kinahanglan gayod nga mamalandong gud siyag duro nga sa iyang paghatag og pabor ni ana nga high profile criminal, dili mamantsahan ang iyang karakter, dili maligsan ang balaod nato sa Pilipinas, dili ma-encourage ang ubang mga tawo nga mubuhat og krimen. Anyway, mupasaylo man di ang presidente, mubuhi man di ay bisag kriminal, ug dili makompromiso ang panggobyerno sa Pilipinas. Now, atubangan sa Ginoo, ingon ana kita, mga kaigsuonan, mga kriminal kita, gisupak nato ang balaod sa Dios ug nahiilalom kita sa iyang tunglo. Ang pangutana, unsaon man nga hatagan kita og pabor sa Dios, tangtangon ang tanan natong mga sala ug isipon kita nga matarong nga dili mamantsahan ang kinaiya sa atong Dios, nga dili maligsan ang balaan nga balaod sa atong Dios, nga dili ma-encourage ang mga tawo nga mubuhat og krimen, ug dili makompromiso ang balaang panggobyerno sa atong buhi nga Dios. Well, gisulbad kana sa atong Ginoo ang imposible sa tawo, mga kaigsuonan, nahimong posible sa Dios. Gumikan kay siya mismo ang mihimo og pamaagi aron mapasaylo ang mga makasasala nga susama kanato nga dili maligsan ang pagkabalaan sa Dios, nga dili mamantsahan ang iyang ngalan ug dili mabuak ang iyang balaod. Giingon sa atong teksto, alang sa atong kaayuhan, siya nga walay sala gihimong sala aron kita diha kaniya mahimong pagkamatarong sa Dios. So dunay pagbansili, dunay pagbaylo, dunay exchange, mga kaigsuonan. Si Kristo nga walay sala gihimong sala, giisip ingon nga sala, aron kuno ang mga makasasala nga susama kanato isipon nga matarong sa Dios, mahimong pagkamatarong sa Dios. Mao nga ang Ginoo nagpabilin nga makatarunganon, nga siya ang naglimpyo, siya ang nagpakawalay sala sa mga makasasala nga susama kanato. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, The sinless one made sin for the sinful. Ang walay sala nahimong sala alang sa mga makasasala. Ikaduha, the unrighteous becoming the righteousness of God in the righteous one. Ang dili matarong nahimong pagkamatarong atubangan sa Dios diha sa matarong nga manluluwas nga si Hesus Kristo. And may the Holy Spirit help us sa atong pagpadayon sa pagpamalandong niining taknaa. Una, the sinless one made sin for the sinful. Ang walay sala nahimong sala alang sa mga makasasala. The Bible says Jesus Christ was without sin. Wala gayod siya'y sala, mga kaigsunan. Bisag anino sa pagkadautan, dili gayod makaplagan sa atong Ginoong Hesus Kristo. He was the righteous one, the holy one, ang balaan nga Dios, ang kordero nga walay mantsa, walay nuka, walay samad, bisag gamay, mga kaigsunan. Jesus Christ is altogether perfect. And yet, nagpakatawo siya, nakahibalo kita sa sugilanon, nagpakatawo ang atong Ginoong Hesus Kristo ug nahimo siyang nakaambit sa atong unod, sa atong tinuod gayod nga humanity ug pagkatawo. So, Jesus Christ became 100% man. Gipakatawo siya sa usa ka birhen, nahimo siyang unod ug dugo susama kanato, bone of our bone and flesh of our flesh. Pero ang giingon sa Biblia, wala gayod siya sala. Bisag mianhi siya sa kalibutan nga makasasala, wala gayod siya sala. Nahigugma ang Ginoo sa pagkamatarong ug nagdumot gayod siya sa pagkadautan. Well, kining anak sa Dios, si Hesus Kristo nga walay sala, matod pa sa atong teksto, gihimo siyang sala, giisip siyang sala aron kita mahimong pagkamatarong atubangan sa Dios alang sa atong kaayuhan, says our text. Siya nga walay sala, gihimong sala aron kita diha kaniya mahimong pagkamatarong sa Dios. So aduna nay close connection between Jesus Christ and sin, between Jesus Christ and the sinner. Ang Ginoo, ang Dios Amahan, mao'y nagdisenyo niini, mga kaigsuonan, nga ang atong sala isipon nga sala ni Kristo. Ang atong sala gibalhin kang Kristo aron ang iyang pagkamatarong maangkon nato. Buhat kini sa Dios Amahan, mao kini bugtong pamaagi nga mapasaylo ang mga makasasala nga susama kanato nga dili mamantsahan ang pagkadiyos sa atong Ginoo. Isaiah chapter 53 verse 6. Listen to the language of the scriptures. Ang giingon dinhi: "Kitang tanan sama sa mga karnerong nasalaag, matag usa kanato mitipas sa iyang kaugalingong dalan, ug gipapas-an kaniya sa Dios ang tanan natong kasalanan." So trabaho kadto sa Ginoo, mga kaigsuonan, gipapas-an kaniya sa Dios ang tanan natong kasalanan. Gisumpayan kini sa bersikulo 10 sa Isaiah chapter 53. Ang giingon dinhi: "Bisan pa niana, gikalipay sa Dios nga mabunog siya," si Kristo. "Gibutang niya siya sa kasakitan, inighimo niya sa iyang kalag ingon nga halad alang sa kasalanan. Makita niya ang iyang kaliwat, lugwayan niya ang iyang mga adlaw, ug ang kabubuton sa Dios mulambo sa iyang mga kamot." Klaro kaayo, gipasabot usab kini ni Apostle Paul sa Galatians chapter 3 verse 13, mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi: "Gitubos kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod niadtong nahimo siyang tinunglo alang kanato. Kay nahasulat, tinunglo ang gibitay sa punuan sa kahoy." Ug mao kadto ang nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo. In other words, ang atong guilt, mga kaigsuonan, ang atong salaod gibalhin sa Dios ngadto kang Kristo. Ug giisip si Kristo ingon nga siya ang nagbuhat sa sala. Giisip siyang sala, giisip siyang makasasala, mga kaigsunan. Matod pa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 32, ang giingon dinhi: "Wala siya gihikaw sa Dios, kundili gihatag siya alang kanatong tanan." Buot pasabot, Gihatag si Kristo sa Dios Amahan isip sakripisyo alang sa atong mga kasalanan, alang kanato nga mga makasasala. Gumikan kay ang sala kinahanglan gayong pagasilutan. Ang mga makasasala kinahanglan gayod nga pagasilutan. Dili nato mabayran ang atong sala. Si Kristo nga walay sala, siya ang nahimong sala alang kanato. Siya ang midawat sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios alang sa mga makasasala nga susama kanato. Mao nga kung basahon nato ang mga salmo nga nagtagna mahitungod sa Mesiyas nga umaabot, si Hesus Kristo. For example, Psalm chapter 38, Psalm chapter 40, Psalm chapter 69, nangayog pasaylo ang Mesiyas sa sala nga as if sala niya kadto. Pero dili kadto niya sala, sala nato kadto nga gidawat ni Kristo, gipas-an ni Kristo during his life here on earth. Nagpanglihok si Kristo as if siya mo'y guilty, siya mo'y nakasala. Gani sa iyang trial katong gidakop na siya, wala gayud siya mi tingog, mga kaigsunan, wala siya mibungat og bisag usa ka pulong. Ug didto sa cross misinggit siya, "Dios ko, Dios ko, nganong gitalikdan mo ako?" Gitalikdan si Kristo sa iyang Amahan gumikan kay siya ang giisip nga sala. Siya ang giisip nga tinunglo alang sa kaayuhan sa mga makasasala nga susama kanato. So wala lang giingon, no, nga nahimo siyang offering, nahimo siyang sakripisyo alang sa sala. Siya gyud ang gihimong sala. Can you imagine that? Siya gyud ang giisip nga sala, as if no words could fully express the closeness of his connection with our sins, with our transgressions. Siya ang giisip ingon nga makasasala gikan pa sa iyang pagkapuya didto sa pasungan sa Bethlehem hangtod didto sa cross, mga kaigsuonan, didto sa Kalbaryo. Ang iyang kinabuhi representante sa mga makasasala nga susama kanato ug ang iyang kamatayon representante sa mga makasasala nga susama kanato kung nagatuo kita og nagasalig lamang kaniya. Ug mo kini hinungdan nganong gitawag si Kristo sa Bible nga Man of Sorrows. Gitawag siya nga tawo diha sa mga pag-antos. Nasinatian gayod niya ang pag-antos, mga kaigsuonan. Wala nay hinungdan kung nganong ang tibuok kinabuhi ni Kristo dinhi sa kalibutan napuno gayod og pag-antos. Gumikan kay gikan pa sa iyang pagkahimugso hangtod sa iyang kamatayon didto sa cross, si Kristo mo'y nagpasan sa sala sa iyang mga katawhan. Mura siya og karnero ba nga nagmarcha padulong sa ihawan, ug ang iyang pagmarcha padulong sa ihawan gikan sa iyang pagkahimugso didto sa Bethlehem ngadto sa iyang paglansang didto sa cross sa Kalbaryo, puno gayod kaayo sa kasakit, puno sa kasubanan ug kabugaton ang iyang kinabuhi. He was moving to the altar with the sins of his church upon him. Nagpasan siya sa iyang cross padulong didto sa Kalbaryo uban ang kasalanan sa iyang iglesia nga iyang gipasan. Miadto siya didto sa cross ug ang kabugaton sa atong sala gipapasan sa Dios Amahan ngadto kaniya when he took flesh by the power of the Holy Spirit. Ug isip halad, isip sakripisyo, kung atong tun-an ang mga burnt offering didto sa Old Testament, katong tanan anino sa gibuhat ni Kristo. Siya ang halad nga sinunog, siya ang sin offering, siya ang halad alang sa atong mga kalapasan, siya ang kapuli, siya ang tigpasan sa sala. Mo kadto ang kinabuhi ni Kristo dinhi sa kalibutan hangtod nga nahuman gayod niya ang iyang misyon sa pagluwas sa mga makasasala nga susama kanato aron mapasaylo kita sa Dios, mahatagan kita og pabor nga dili mamantsahan ang hustisya sa Ginoo, nga mopasaylo ang Ginoo nga murag wala lang, quits, walay bayad sa sala. Dunay bayad ang sala. Ang bayad sa sala maong kamatayon, apan wala kitay ikabayad. Mao nga si Hesus Kristo nga walay sala maoy nagbayad sa silot sa sala didto sa krus sa Kalbaryo alang sa iyang mga katawhan. Gihinluan niya ang sala sa iyang mga katawhan. Matud pa sa Hebrews chapter 1 verse 3, ang iyang giingon dinhi, human mahimo ang paghinlo sa mga kasalanan, milingkod siya sa tuo sa Amahan sa kahitasan. Well, giisip kini sa daghang mga tawo nga tuo-tuo ra kuno, make believe, pero mao kini ang kamatuoran sa Dios, mga kaigsuonan. Puno gayud kaayo ang Biblia niini nga kamatuoran. Dunay gitawag og transference or transfer, pagbalhin sa atong salaod ngadto sa atong kapuli nga si Hesus Kristo. Si Kristo mo'y nagpas-an niini alang kanato. Kini nga transference or transference, kini nga pagbalhin, legal kini nga condemnation nga gidawat ni Kristo tungod ug alang sa iyang mga katawhan. Ug human nga mabayra ni Kristo ang tanang silot nga kita unta ang magbayad, maakwit na ang tanan nga mga nagsalig kaniya. Mapasaylo, mahatagan og pabor ug ang gugma sa Ginoo anaa sa iyang mga katawhan. Ang giingon sa Psalm chapter 88 verse 7, ang imong tunglo gibutang ngari kanako. Tinuod gayod. Ang tunglo sa Dios Amahan gibutang sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mao kini ang pulong sa Salmo 88 verse 7 sa Mesiyas nga tigpas-an sa atong sala. Ug iya kining nabati niadtong nagpakatawo siya dinhi sa kalibutan, ug ang kinatibuk-an gayod nga silot sa sala nabati gayod ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, to the point nga misinggit siya, "Dios ko, Dios ko, nganong gitalikdan mo ako?" Ang giingon sa Psalm chapter 88 verse 15, sumpay, "Gisakit ako og andam na nga mamatay, sukad pa sa akong kabatanon." So you see, the sinless one, ang walay sala, nahimong sala alang sa mga makasasala. Mao kini ang doktrina sa Old Testament ug bisan pa sa New Testament, mga kaigsuonan. Kining ni ang Book of Leviticus ug ang sulat sa Hebrehanon, mga kaigsuonan, dili nato masabtan kung dili nato masabtan ang doktrina sa exchange, kining pagbalhin, pagbaylo, pagbansili nga dunay exchange nga nahitabo. Ang walay sala nahimong sala alang sa mga makasasala. Kay kun ang sala dili takos sa tunglo sa Dios, walay pulos ang gibuhat ni Kristo nga kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo. Gausik-usik lang siya sa iyang pag-antos. Gausik-usik lang siya sa iyang kusog ug enerhiya, mga kaigsuonan. Sayang lang. Apan ang tanang pag-antos ni Kristo nahitabo gumikan kay ang sala takos gayod sa tunglo ug kapungot sa Dios. Ug si Kristo lamang ang makapahiling kawas kanato gikan sa tunglo sa Dios pinaagi sa iyang sakripisyo didto sa krus sa Kalbaryo. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, ang giingon sa atong teksto, alang sa atong kaayuhan siya nga walay sala gihimong sala aron kita diha kaniya mahimong pagkamatarong sa Dios. So, ang dili matarong kita kana, mga kaigsuonan, ang dili matarong nahimong pagkamatarong sa Dios diha sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mao nga ang pangalan ni Kristo nga mabasa nato sa Biblia isip kapuli or substitute, Jehovah our righteousness. Si Jehovah ang atong pagkamatarong. And the justifying righteousness, gitawag kini ni Apostol Pedro as the righteousness of Christ. Ang pagkamatarong niya nga mao ang atong Dios ug manluluwas nga si Hesus Kristo. So, kining term nga the righteousness of God and the righteousness of Christ, pareho lamang. Meaning to say, the Lord Jesus Christ is God. The Lord Jesus Christ is the Lord. Tinuod gayod ang gikanta ni Martin Luther, mga kaigsuonan. Kini ang kanta nga, "Lord Jesus, You are my righteousness and I your sin." Ginoong Hesus, ikaw ang akong pagkamatarong ug ako mao ang imong sala. Ug mao usab kini ang atong kantahon, mga kaigsuonan, kung atong nasabtan gayud kining great exchange, the great exchange, pagbansili, pagbaylo, si Kristo nga walay sala nahimong sala alang kanato, alang sa atong kaayuhan, nahimong sala, giisip nga sala aron ang tanang mutuog, musalig kaniya, mahimong pagkamatarong diha sa Dios. We are unrighteousness. There's no question about that. Dili na sa payang lalisan. Hugaw gayod kita, dautan kita, mga kaigsuonan. And yet, ang giingon ni Pablo, bisan pa og dautan kita, kung nagatuo kita og nagasalig kang Kristo lamang ingon nga atong Dios ug Manluluwas, pagaisipon kita nga pagkamatarong atubangan sa Dios diha kang Kristo. Buot pasabot, adunay transfer, gitransfer ang pagkamatarong ni Kristo ngari kanato. Ang atong sala gibalhin ngadto kang Kristo, iyang giantusan didto sa krus sa Kalbaryo. Misinggit siya, "It is finished," natapos na, aron ang pagkamatarong ni Kristo matransfer ngari kanato. Mao kini ang maayong balita sa ebanghelyo. This is the great news, the good news of the gospel. Unsay ana kanato nga pagkadautan, gibalhin kang Kristo. Ang pagkamatarong ni Kristo gibalhin ngari kanato. Nahimo kitang pagkamatarong sa Dios, as if from the moment nga kita mituog, misalig kang Kristo, wala kitay sala. Tanan nga atong sala, past, present and future, gipapas na sa Ginoo gumikan kay gipas-an na katong tanan sa atong Ginoong Hesukristo didto sa cross sa Kalbaryo. And so we are completely justified. Buot pasabot niini, giisip na kitang matarong, gipakawalay sala. Mao kini buot pasabot sa justified. Justified by grace alone, by faith in the Lord Jesus Christ alone. O giisip kita nga matarong sama ni Kristo, as if wala gayud kita makasala sukad masukad. Atubangan sa Ginoo, pagaisipon nga matarong ang tanang nagsalig lamang sa iyang anak nga si Hesukristo ingon nga Dios ug Manluluwas. Mao nga miingon ang Biblia that we are complete in the Lord Jesus Christ. We are found in the Lord Jesus Christ, meaning to say, we are recognized as one in the righteousness of Christ. Tanan nga gipanag-iya ni Kristo, ato usab. Transfer, mga kaigsuonan. And it is simply received by us. O giunsa nato kini pagdawat? Diha sa pagtuo lamang ug pagsalig kang Kristo. Maong ang hagit alang sa matag usa nga dawato nato kining pagkamatarong nga gihatag kanato nga libre. Gihatag sa mga makasasala nga susama kanato nga libre. Ayaw gyud paghuna-huna, mga kaigsuonan, nga pinaagi sa imong pagkabuutan ikaw dawaton sa Ginoo. Walay pagkamatarong ka nga makapaaghat sa Ginoo nga dawaton ikaw. Ang imong pagkamatarong, ang atong pagkamatarong, hugaw nga panapton lamang, trapo lamang atubangan sa Dios. But the good news is this: the moment ka ikaw maghinulsol sa imong sala, ang pagkamatarong ni Kristo nga imong gisaligan, the moment nga musalig ka sa dugo ni Kristo ug pagkamatarong ni Kristo, ang iyang pagkamatarong ibalhin kanimo, isulob kanimo, ug ang iyang dugo maoy mutabon sa tanan nimong sala. Now, si Kristo nagantos didto sa krus sa Kalbaryo. Pero before pa siya mamatay, unsa may iyang gisinggit? Gisyagit niya, "It is finished." Natapos na. Didto sa cross, ang iyang misyon nga mabayran ang tanang silot sa atong sala, natapos na. Giula na ang iyang dugo aron nga ang tanang musalig kaniya malimpyuhan gayod sa atong tanlag, malimpyuhan gayod sa atong konsensya. Then the righteousness was finished also. We are accepted by God because of what Jesus Christ has done. Pagadawaton kita sa Dios. And during all the preceding ages, sa wala pa mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan, Ang katong mga sakripisyo sa sulod sa templo didto sa Jerusalem, katong mga hayop nga giihaw didto, gihalad sulod sa templo, wala gayod kadto nakahinlo sa sala sa mga katawhan. Ang singgit ni adtong mga sacrifices sa Daang Tugon, it is not finished yet. Wa pa gyud mahuman. Dili malimpyuhan sa dugo sa hayop ang sala sa mga katawhan. Pero ang kordero sa Dios nga si Hesukristo, niadtong iyang gihalad ang iyang kaugalingon didto sa cross sa Kalbaryo, ang iyang singgit, natapos na. It is finished. So kung natapos na, mga kaigsuonan, wala nay idugang pa niini. Wala na gyud idugang pa niini. Wala na kitay kinahanglan pang idugang. Dili na usab kini makuhaan pa. Natapos na. All was done. It is the ministry of this righteousness that is now preached to the unrighteous. Atong giwali, atong gimantala, giproklamar kining pagkamatarong nga gihatag sa Ginoo nga libre sa mga makasasala nga maghinulsol ug magsalig kaniya. Daghang mga ministry sa kalibutan. Dunay ministry of the word, dunay ministry of grace, dunay ministry of reconciliation, dunay ministration of the spirit, dunay ministry of righteousness, pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Alang sa prodigal son, katong anak nga badlungon, mga kaigsuonan, giandam sa amahan ang robe, ang sapot, ang sinina alang sa prodigal son. Now, si Kristo, siya ang kapuli sa mga makasasala aron kita pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. And it is by the means of the perfection that God is enabled to deal in love with our imperfection, however great and manifold it may be. Mao nga gilamon sa matarong ang dautan nga wala gayod mamantsahi ang iyang pangalan, mga kaigsuonan. The sinner hands over his sins to the perfect one, and the perfect one hands over his perfection to the sinner. The great exchange gyud, mga kaigsuonan. Og gumikan niini nga pagbaylo, the imperfect one becomes as the perfect one in the sight of God. Kita nga dili perpekto, kita nga dautan, giisip nga hingpit atubangan sa Dios and is dealt with as such in regard to all favor and blessing. Perfection covers imperfection. Mao kini gipasabot sa ebanghelyo kanato. Ug ang makasasala nga nagatuo lamang kang Kristo, nagbarog nga hingpit atubangan sa Dios. Gidawat kita sa Dios. Ang pagkamatarong ni Kristo gi-credit ngari kanato ug aduna na kitay hingpit nga estado, hingpit nga kahimtang atubangan sa Ginoo. Mao nga ang hagit niini, mga kaigsuonan, sa atong mga kahigalaan nga nia dinhi karon. Dili ba ikaw mudawat niini nga pagkamatarong nga gihatag kanimo nga libre, mga kaigsuonan, mga kahigalaan? Dili ba nimo kini dawaton? Balibaran ba nimo kini? Imo paghapong pagaisipon nga, "Dili ko musalig anang pagkamatarong ni Kristo, dili ko musalig sa iyang sakripisyo, kinahanglang maningkamot jud ko. Ang akong pagkabuutan maoy magluwas kanako, mo'y makapaaghat sa Dios nga iya akong dawaton." Bad news kana, mga kaigsuonan, ug mao kanay gikuptan sa daghang mga tawo. Bad news gyud. Gumikan kay ang standard sa Ginoo, 100% nga pagkamatarong, 100% obedience, 100% sacrifice. Imposible gayod nga makabot nimo kana nga standard, higala ug igsuon. Busa tuuhi og saligi si Kristo lamang ingon nga imong bugtong manluluwas. Even right now, kung imong ibutang ang imong pagsalig kang Kristo, kung imong talikdan ang imong sala, even right now ug musalig lamang ikaw kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, pagaisipon ikaw nga matarong atubangan sa Dios ug pagadawaton ikaw sa Dios, ang imong ngalan. mahasulat sa libro sa kinabuhi. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.